Today is Tuesday, August 25, 2020. Title is Wak Wak Lost. Ay, daghang salamat sa nag-like sa tuwang live stream for tonight by William Cabanes. Shoutout ni mo. Wala title na, Sumpay Gahapon aw Gabi sa iyang story, Wak Wak Lost by Shy. Alright. Ang sabi na ikapasog ba sa itong panay? Tara. Alright. Asa na dito iyang po ang direktor? Ready ay? Ready ay? Wak Wak Lost by Shy. Maayong gabi na po kaninyo, sir. Ay, shoutout ko ni Albert Jan Katubig Kaminero ng Cebu. Maayong gabi na po kaninyo, sir. Mao di ay ni ang ikaduhang parte sa akong story. So, mao to, I always think of what happened that day, good. Ngano na butan magkalit si Joaquin. Wa man siguro siya kulata ha, kay wa man siya'y bunog. Last day sa amo intramurals, wa na sad si Joaquin. Dako nako na nga kahibulong sa iya. Kay maski maldito siya, di man unta na siya tig-absent. Perfect attendance man unta na siya. So, after sa amo intrams, nagsabot ni sa ako BFF and friends nga moadtog Ayala Pabugnaw while nag chika-chika mi. Naabot lang ang among topic kay Joaquin. Ngano nausab siya, unsay nahitabo sa iya ha, and so on and so forth. Later that day, nanguli na ako mga friends og si BFF. Ako nakitaan si Kuya Max sa may JB Music. Nagtanaw og mga guitars og nag-desire jud ko nga ma-answer niya ako questions. So, ni-approach ko sa iya ha, and ni-offer ko og dinner sa KFC. Kunya, kani si Kuya, di man ni mo balibad, basta kaon. Peace ko no, Kuya. di ko no kang balibad. Unsa man po na imong ipagkaon siya. Di, joke ra. Goodbye sa Gorsade. Joke ra, goodbye. Goodbye ta. Alright, girls. At first, niana ko, Kuya, pwede ta mag-istorya? Nahibong siya, ngano na ako. Ana siya nagunsa di ay ka dirimis. Nirespond ko nga naglaag-laag mi
kuyog sa ako, friends. So, nisunod po siya, and while nagpadong mi sa KFC, nagsigi kog pangutana sa iya. Wala ra gyud siya kibo, as in hilumon jud tawhana. Unya lain kaayog kinan-awan basta mututok. Di na tulisan guys. Di joke ra guys ka. Di basi na siya ko animo. Si tawagan niya tapot lang ka diyan. Basi na ikuan kanang sisig tutok nimo ba? Basi niya nagwapahan siya nimo guro. Ay. Basi niya ang say tawagan ni. Ining sa sige nagtutok sa imo. Basi niya nag-develop na siya ba? Muna palayo lang guro. Di joke ra guys. Padayon tayo na sa baday niya ay. Alright. While nangaon mi og nag-start kog balik og pangutana sa iya, iyaha na jud gitubag ako questions. What happened that day is iya ra gisultian si Joaquin nga di nako dagmalon kay kung mahibaw-an daw ni kuya, diha na gyud siguro niya masumbagan si Wakwak. Kaya ano yung tambag ko sa tuwang ganong programa dito mga gors, no? Ang ano din gitawag ni siya Wakwak, ang sumpay ni sa story ni siya, no? Gahapon, kay shortcut ni sa iyahang pangan nga Joaquin mo na gitawag Wakwak, diba? Mo nang gitawag nga Wakwak mga gors, mo na yung gititle, basta mauna na eh. Alright, namatod pa niya no, kay kung mo dito nga medyo nahilom si Joaquin atong yesterday nga story niya no, sa morning sumpay. Kay giigna day siya ni Kuya, kani si Kuya, kani si Kuya no, kuan misteryoso kay no, hilomon kay pero gamay rang istorya no, kurog-kurog si Joaquin god. Wala ko din eh. Kibo si Joaquin na. Ano siya buliha. Alright. Brian Tagarsay. Nansam neng. Matod pa niya no. Kaya nalagi daw base niya ko no kung hilabtan siya kusab ni Wakwak. Base niya masumbagan na ni Kuya Max. Matod pa sa atong sender. Alright. And regarding daw sa boss thing, is not anyone's boss. Address ra sa iyaha na word kay si Joaquin manghod sa isa sa mga so-called tagay buddies ni Kuya o respect lang na ni Joaquin ang pagtawag sa iya o bossing or bradix. Kay naa siya na witness na sumbagay where na andol ni Kuya iyang opponents. Okay, I said. Matalo sa ka na ingin siya na magkuyaw din is Kuya na basta mga misteryoso no? Kaya ra niya na mga inan na girls mo pa kuha na mga misteryoso na girls kay kanabit ang hilumon lang niya. Ito, tutok-tutok ra nimo ba niya? Manima na, ignagat towles ni Brad. Di joke ra garsay, di joke ra garsay, pero padayon ta garsay na, unsan taon niya eh. Alright. But there's something with this guy na di gyud ka kumpiyansaan. Bitaw, sakto ay. Di gyud siya kumpiyansaan girls na kay simple ra kay mga tubag. Ginagmay ra kayo ba, misteryoso kay no. Pangatan-o ni mo, sa din niya ko. Di yung katubagan niya. Kaya mga untaw, sige asam ta mga un. Uy! Inana ra ba? Panagsar kayo. Sige asam ta mga un. Libre mo ka ni mo. Di ba inana ba? Mysterious kayo ba? Pero matubag na. Siyempre kaon na guna gors. Tubag ko dyan ka. Asam ta mga un. Libre. Tijak ra gors ha. Patayin ta gors ay na unsam niya eh. If i-define ako si Kuya, he's a kind of person who hides a lot of secrets. He
is not afraid to betray someone for the sake of the greater good. And paamaw-amaw lang, mukatawa maski way katawanan. And sometimes, madala na lang kagkatawa sa iyahang contagious laugh. Tsada ka. Nakikilig na yung ni Sender, no? Joke ra, goodbye sa Sender, no? Pero, kanina ni, no? Misteryoso ni siya Sender, no? Basi niya, na-develop na guro ka niya. Tsada ka. Aray, padahin tayo, no? Saan ito may bow? Try the girls, alright. And before me nanguli, iya ko giignan nga kung concern ko kang Joaquin. Willing ba ko mo-support sa iya? And it was a question nga wa niya gipangayo ang answer. Misteryoso gid siya gor, Sender, no? Okay. Gipauna-una ikinag-ayo ba't hangay ba na ako nito bagun? O di, depende na lang din ni mo. Maray na na, di, Jack. Pero maray na na ba, no? Depende na lang din ni mo kung tubagun ba ni mo, di. Okay. Kung mo-support bagi daw ka ni Joaquin, ha? Pero, honestly. Dahil, niyang tangatanay. Padahin tagaros na sa manay. Good vibes na dari Sender, ha? Pero seryoso na tayo mo ang story para sa good vibes tayo para sa boring at magbasa na sa alright na tayo yun. And also, Joaquin is undergone something painful that time. Kay terminal stage na iyang lola na nagpadako niya. He was from a broken family and mao daw nga bully siya aron ma-satisfy niya iyang kaugalingon sa mga naay pagkuwang sa iyaha. He seeks a lot of attention. S-E-E-K-S. He seeks a lot of attention day mga girls. Bitaw di why ni binuwa nga garsakon. Ang kaning mga broken family mostly you know ingon ani gini ang resulta girls bully. Either dili sila bully, barumbado, basta gulero, murag inana ba pero not all. Kaya na may uban makakuan man pero mostly kay basta mostly yan dadi na lang ko isultihan basta mo na si girls basta mostly no. Pray nansa man ay alright. After hearing it, I felt sorry for him. Then ni anak dayon si kuya nga kuyog niya nako tomorrow sugtan raman kaha ka mula at night. Uli rapod ta before 10. So, due to curiosity, nananghid na lang ko sa ako parents nga mag-sleep over sa ako best friend. Kay Saturday man na adlaw. And nagduha-duha pud ko mukuyog sa iya ha kay lagi. Basin unyag unsaon ko. Na mahala na lang yug ko. Uy kuyaw no pero feel gingoro ni mo Sender no that time. Salig ka ni kuya no. Pero dili 100% kay basin niya unsaon. Di bitaw, di, way, binuang na, di, bago pa kay mo nagtuan kay ila ni kuya, di good na to may bawaan niya, tumatag, ano niya. Basta, careful lang, nindot yun na kay kanang kailadaan, pero basta ay, kamulay bala, girls. Alright, patayin ta. So, ako, gi-add si kuya sa Facebook, ug dito mi nag-communicate. During that day, nag-abot mi ni kuya sa Talamban.
Iya ko gidala sa road stop. Open ra siya nga convenience store. O pwede ra makainom. Di sa distrikto, sa age. O usara sa location, sa Petron. Og ako nakita dito nga si Joaquin wasted na kaayo. Mao di ay kay wala na di ay iyang lula. I was hurt. Guys, I really do while watching. Nitapad ko sa iya while siya nagsandig na. Sige siyag hilak while nag-inom. Ako na lang good gipangyabo ang uban nga ilimno niya. And si kuya niinom pod while gatan-aw na mo. Wala gyud nako kapugni akong luha sa akong na-witness. After all what he did to me, ikalipay unta ni nako nga siya na pod ang nag-suffer. But why? Why na hurt man ko? That time walay lain ni sud sa akong huna-huna kundi ang pag-take care lang sa iya. And I'm still keeping an eye with Max kay perte niyang tutok. Lahi inali ko. Bitaw no, bitaw no, may gina. Kamao sa ito, Sender. Tanaw, di na ni mag-aya kay basa niya. Pet lag, sigtutok ni mo diyan niya, tagtaod. Nibong ka na, wala naman si mo tubangan si kuya. Nanay si mo kili. Ngayon, day, bupahon na niyo. Teacher ko, Sender, advice ta. Pero bitaw, sakto yung gibuhat, girls na nga. Ato iya ha, nga ni kuan ang pod siya ba kay naluoy girls siya ni Joaquin bisag gibully siya atong iyahang atong yesterday niyang story no naman dito. Sa gibully siya, wagid siya dumot ba, wagid siya nagkuan, mas nigaan yang kuan, mas nasakitan noon siya nga inana di ang panghitabo kay lagi broken family di si Joaquin. Mo de ingon ana ang batasan ni Joaquin. Matod pa to Sender. Hindi ingon ba? Aray padayon tagorsay na unsa. Pero Sender katong nagsigtutok sa kuya di. Di mo kasigtutok. Aray padayon tagorsay na unsa ni ay. Kana ganing tinutukan nga hasta imo kalag. Iyahan ang makita. O, kasuway mo na mga girls, no? Mostly sa mga babae ka nang mututok ninyo, mga babae, yun sa inyo ma-feel. Babae po rin. May mututok niya lalaki ba? Na, mysterious guy ba, no? Ngayon na ba? Mysterious king lalaki ba? Tutukan ka, pero pag andam lang daan, kaya basi niya, uy, tulisan din. Ingon ito, day, ambirin pag. Bitaw. Di naman yung nana, no? Matag pa sa iya, no? Alright. Malagi to no, matuniya nga. Hasta lagi ko no imong kalag. Nga mura na kunog makita kung tutukan pa ni kuya. And weird ra ba kaayo na sa ako Mutuo ra ba ko anang kasabihan nga kung makaatubang nako ang duha ka klaseng tao, where ang usa kay garaon og ang usa kay pabuang-buang lang. Sakto, nainana pod. Mas di ko mo kumpiyansa sa taong pabuang-buang lang. Kay mauna sila ang mga legit. Unsa nga legit na? Dito na. Karami na pabuang-buang lang day ba niyan? Ha, dito'y mga grabe observation sa imo ba? No? Pabangbuang lang to ba? Si kuya, pabangbuang lang niya. Gusto rin kay ka ni kuya. Mysterious kay siya about ni mo, pero sa uban, di ay. Muray na. Di, tinood na siguro, no? Tinood ba na? Basta, mo na siya, no?
Basta mao na siya ay. Alright, parayan ta. Later that day, nagpapalit pa si Joaquin og isa ka kahon nga red horse. Mubarog na unta si Max para mopalit. Pero ako nagyod siya gipugngan. Niana ko sa iya nga wa ka kita sa situation niya karon. Tanawa ra gud na siya. Unsa ka klase pagka-amigo sa iya ha? Nirespond po siya pagka-judgmental yun ni mo, miss. Kaduha na ha. Di ni para kang Joaquin, para ni sa among kauban diha sa imong luyo. Oh. Ayo judge diha, Gorsender. Sa luyo dito kauban ay naunsa. Alright. Di nasad na nako siya paimnon kay wasted na siya. Sayang ra ang paliton na ilimnon. Oh, diba? Mysterious yun guys, Kuya Max, no? Alright, Gors. Ug paglingi nako sa luyo, kauban ra di ay to ni Max. Mga tawhana. Where nag-gather sila para kang Joaquin? Tagay buddies di ay to sila ni Max. Unya, nibalhin na si Max dito sa Pikas Lamisa. Unya, cholokoy kaayo tawhana kay ni ana siya nga mga do. Uyab di ay ni Waki ng babae. Og sila tanan nitanaw nako og gibati gyud kog dako nga kaulaw. Ni-deny pa ko ato but di nako mahide ang fact that I was blushing. Ay, gilig de kani nga time de Gorsender na unsam tayo na dinay no inana de mo girls. Dede, di ba? Sa mga bayan de mo na da. Tupa di ay mo kuan ba? Ignon nga. Uyab de na siya ni kuan nga. Nga dito nang blush na ka make up din. Ulay di mo yan. Joke ra. Good vibes na karsa. Good vibes na diri nga gors. Alright, try na gors. Unya. Nikatawa og kusog si Max. O giignan ko nga buhata unsay angay nimong buhaton diha. I-take advantage ba nimo na pantasyahan nimo iyang lawas naara na nimo. Isurot akong dugo sa akong nadunggan sa iya ha. Og niingon ko sa iya unsay tuo nimo nako. Katol nga babae. Uy, ayaw ko na. Ayaw, Gorse. Di man katol. Tiger lang na. Di joke ra, Gorse. Di sakto po dahil. Gigna ni mo. Di, mostly, no? Nani, basahin. Kamo na lay. Bahala, Gorse. Alright, padayon ta, Gorse. Ni-respond na po siya nga. Sige na lang, good. Once in a lifetime ra na, miss. Nihilom na lang ko kay tungod nitutok na pod iya mga kauban. May pagkatulingig di ay ni si Max. But, gaan kaayo ako pakiramdam sa iya ha? That feeling na ako'y kuyog na tao who keeps me safe. Someone I can call brother. And I guess, isa ni sa mga things about sa iyang question, sa ako nga willing ba ko musupport kang wakwak. Nahayagan jud mi dito.
And it was my first time nga nagtambay og dugay ditong lugar. Giduka na ko that time. Still hold lang gihapon ako si Joaquin. And it was about time nga manguli na sila. So, nangutan ako kung asa sila. Nirespond si Max nga adto mi sa balay sa iya amigo. Ug ako nakadecide na lang pod nga mukuyog sa ila. Kay di pa man ko pwede muuli kay ako raba pananghit sa ako parents. Kay mag-sleepover ko. Ay kuyaw ni Gors no? Nya balay na gadtuan Gors. Sender no? Inani no? Ikaw rin sa bae, wala kabaw ba? May lantag daghan mo babae. Karang as in, kuhan yun ba kung sa... Basta ay, kanang inani kuyaw ni Gors no? Di ba ito ibawan God? Kay kung may alak, matad pa sa ito ni kuhan no? Matad ni Pil. Kaputulan basta may alak, may balak. Oh, pero depende rin na sa laki kung di mag-control, kung mo take advantage. Di ba? Pero gamay na lang at na makita, no? Nga di gin mo take advantage, no? Pero inanagot, babae man good girls. Pero ikaw, babae ka. Pero sa'yo pa po siya papananghid girls, no? Sa tong sinder, no? Sa imo sinder ka namati ka karon, no? Sunod, mananghid ka sa imong parents, ayaw na nang sleepover. Di na lang birthday. Kaya arang-arang, may birthday nito, no? Di ba? Di, arang-arang gamay, sleepover niya. Ugma, pagka mauli. Alright, pero ayun ay. Matod pa niya, no? Nga di palagi daw siya kauli. Naka-decide siya. Nga mukuyog na lang po. Nga, kay iyang pananghid sa iyang parents, nag-sleep over lagi sa iyang best friend. So, mauto guys, ni kuyog ko nila Max. Abi na ko, daghan kaayo mi, but 5 rami kabuok ato. 5 rami kabuok. Ako, Joaquin, Max, amigo nila, og iyang uyab. Ito no, sakto ay. Depende lagi, depende good. Matod pa. Ay, siya mo, take on Lisa din eh. Lisa. Alright, Lisa ni Vera. Depende na sa barkada, depende ka na sa mga laki, mga gors. No? Pero, karon millennial, di mga tibawaan, pero depende gyapon na gors. Depende ka na gyud. Depende, di ta kaingon. Di sa ta ka judge. Ana, on sa imo mga kuyog. Pero, mas maayo nang si tawagan ni kaning delikadisa ba si tawagan ni basta delikadisa ba as babae mas maayo na lang yun nga mo kuan sa gyud ka kay bago pa man nimo na ila good may tatog kuan ana magiuban nga dugay di ba basta ay padayon tayo na unsan tani ay sa moto guys ni kuyog siya nila Max abin ako daghan kayo mi but 5 rami kabuok. Ako, Joaquin, Max, amigo nila og iyang uyab. Pag-abot na mo sa balay, ila dayon gi-alalayan si Joaquin sa guest room o gi-plastar. While ang kauban ni Max ni ana sa ako nga tapad lang mo tog ni Waki, miss. Uyab ni Waki. Nagpagahi-gahi pod ko. Anak ko nga kaya pa nako og wala ko giduka. But duka na jud bitaw kaayo ko ato guys. Ang guest room nag-consist of 3 beds. Isa single bed og isa ka double deck og naay sofa na masud ang duha ka tawo. Si Joaquin kay didto gipaymutang sa lower double deck bed.
So mao to nang lingkod mi ni Max sa sopa og nagka-istorya. And dito I asked him more about Joaquin og kay lagi tuka na kaayo ko. Adyot sa gors kay COVID. Adyot sa gorsa. Maayong ay, shoutout ko sa to mga viewers for tonight na ni Carl Luis Inocente. Alright, Carl! Asa na tato gors? Kadyot gors kay ni Katol man ko ilong. Kadyot, sorry. Accept my apology out sa kanimo, Sundera. Alright, mo ito yung ingon, no? Sumao to. Nang lingkod mi ni Max sa sopa og nagka-istorya. And dito I asked him more about Joaquin. Og kay lagi duka na kaayo ko. Wa na ko nabantay nga nakatug ko sa sopa. When I woke up, gibutangan og unlan ang ako ulo og gihabulan nako kay og gihabulan ko niya gors kay sitting position man ko nakatug ato. Way nahitabo nga bati guys. Kuya Max, pay imo salig jud ko niya. Oh, di ba? Nagi mo na no. Pero nagi na nga mga tao gors na. Pero di lagi ta ka-judge gors, di kita ka-judge. Pero dili manggod pod tanan. Naalang yun. Naalagi uban. Naalagi uban. May naalang god. Dili na to'y tanan god. Sana yun. Nato na padayan. Butan daw ko nung Kuya Max gors. Bisag nag-sitting, nagpagmata niya. Naka-sitting position man siya nga natug. Gihabulan ra siya ni Kuya Max. Ay, kilig-kilig na sundera no. Alright, joke right. Joke na sundera. Good vibes na tayo. Alright, padayan to gors. And nahibong ko nga si Joaquin na ang ako tapad while si Max tuwa sa single bed perting hagok. Three of us woke up 2 to 3 p.m. that day. One of most exhausted but interesting experience nako. And later that day, gikuha na si Joaquin sa iyang ate. Kay kailangan na nilang muadto sa wake. Sa lubong mga gors, no? Sa iyang lula, no? Kay matod pa ni atong ganiyan, no? Alright, to gors. Ug ako pod niuli na sa amua. Absent na pod og almost 1 week si Wakwak. Me and my friends visited the last wake of his grandmother sa St. Peter. Dito mi nagka-istorya og maayo. Dito na ko nakita sa iyaha nga his kind man di ay. Gors, diyan niya makita no sa mga tao nga mga kuan ba. Naadiya pod ang mga sa tao gani ay opposite sa ilahang batasan na bugoy kayo niya. Napulad sila gitago nga maayo mao ba na. Basta no, mostly lang. Alright, diya tanan. Mostly no, inana day. Alright, try the girls. All this time, I thought that he's just a good-for-nothing guy na walay laing mabuhat, kundi mangaway o mangbuli. He's not bad. He's in pain. Hindi daw, girls, na broken family, girl. Nga, ginay mga inana, girls. Nga. Basta, wa mo kay bawas sa ginadaan niya. I feel Joaquin.
I feel wakin, ha? I feel wakin. I feel ya, brother. Alright, padayon tayo na. Ang sama na, ay. Mata na matad pa niya. He's in pain. A lot of pain. He apologized to me for everything he's done. And I forgave him because of what happened and because of his simultaneous absences. Nagproblema si Wakwak sa iyang grades. And yes, he changed a lot. He became mature. That's it for tonight, reader, lyric. Daghang salamat sa pagbasa sa ako ang story Sumpayan. God bless and more power to you, Cinder. Shy. Maulit na, Cinder! Si Shy!